Mr. Carstin Blue. Unya kanang pagrebulto-rebulto na naay tawag ining basihan. Yes. Ngano man kay ang basihan sa balaang kasulatan nga ang Dios wala magdili absoluto sa mga rebulto. Ang iyarang gidili katong mga Dios-Dios. Pero iyang gitugot sab kadtong mga rebulto nga wala giilang mga Dios. O, for example, kanang rebulto sa mga santos, rebulto sa mga bayani or mga monumento sa bayani. Biblical ba na, Mr. Carstin? Yan. Biblical na. O kung nagabasa kag balaang kasulatan, di nimo na ihatag nga argumento sa kuha. Ah, okay, Mr. Carstin, ha? Sir Jopet Amorte, pwede ask yung soul sa purgatory na matagal na nag-wait tapos wala na nag-offer ng mass or prayers sa kanila, mag-wait talaga sila ng matagal. Actually, sir, bisan pag wala ni nagpaampo sa ilaha, eh, labi ng ilahang tawag ining pamilya, Sir Jopet, ang Simbahang Katolika kana na man gud siya gitawag og requiem mass. So kanang requiem mass wala na nagapunting sa isa lang ka kalag kung dili sa tanang mga kalag, sa mga naay nagampo ug sa walay nagampo. So mo na, Sir Jopet, bisan pag di mo ampo tong pamilya, ang simbahan mo mo supply ana nga tawag ining gimbuhaton kay para iampo lang tong mga kalag nga naa sa purgatorio. Ngano man kay katong mga naa sa mga kalag nga naa sa purgatorio, kanang unahon na sa Protestante nga moingon sila nga giampo ta nato para tawag ining maluwas, wrong. Giampo nato na mga kalaga ngano man tungod kay naa sila gibayran nga mga damyos, una sila makasulod sa gingharian sa langit. Ang tanang kalag nga nasa purgatorio, luwas na na sila tanan. Pero anong naa man sila dinha, anong wala man sila sa langit, kay naa pa sila mga damyos nga bayaran. Kay every sin naa tay damages nga katugbang sa sala nga ato ang gihimo. So, kung kanang mingon nga wala tawag anang mamaluwas, no, dili na mo itudlo sa Iglesia Katolika. Yang style sa mga sulpot kay para makapangilad mo na maghimo sa nagtudlo, ipakaon nila Simbahang Katoliko. Mo na, Sir Jophet. F at yan sa sir, good evening, good evening. Kana mga sulpot maghaguro sa diretso sa impyerno kay di man na motuo og purgatory. Eh, oo, tinuod na, sir, kaya sa langit biya gyud, stricto baya ang langit, Sir Jeff? Stricto baya, di ba? Sa Revelation chapter 21 verse 27, walay bisan gamayng sala nga makasud sa langit. So bisan pag maka pa bisan pag damyos lang na, the fact nga lama na sa imuhang kalag or lama na sa ato ang kalag, di gyud nakasud sa langit. So kung walay purgatorio, Sir Jeff, wala. Why Protestanting maluwas? Why Protestanting maluwas? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.